Mayong gabi mga kapaglaom, akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato nining gabi una sa tong mga kaigsuonan gikan sa Luzon. Magandang gabi kaninyo. Magandang gabi kaninyo mga kapatid. No, og mayong gabi usab sa tong mga kaigsuonan sa Visayas og sa Mindanao. Bisan asa man kamo karong nahimutang sa kalibutan ato nga gipaabot ang pagpanimbaya og mayong gabi. Welcome no sab dinhi sa ato ang bago na sab nga episode sa ato nga pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y magahatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamaturan, dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom migala, i-share kini palihog atong programa live, i-mention sab sa inyong mga kahigalaan. Pwede po ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagyud ang makahimo sa pagkuyog kanato sa ato ang pagtuon karon. Ang topiko nga ato nga pagasusihon, nagauluhan, bautismo sa Biblia. Kauban nato karon sa gihapon ang ato nga partner dinhi sa kanginan sa pagtuon sa pulong sa kinabuhi atong pinalangga nga church pastor sa Capital Center is the Church, Pastor Edgar Bohos. Pastor, may gabi kanimo diha og welcome partner sa atong pagtuon sa karon. May gabi Pastor Kem, atong gikalipay o gipasalamatan ang atong buhi nga Dios karon sa kanunay iyang gitagaan kita og kahigayunan sa pagtuon sa iyang mga balaan pulong labi na niining suhito mahitungod sa bautismo sa Biblia, Pastor Kem. Yes, nining gabi na usab mga kapaglaom amo buot ipaabot ang amo mga pagpasalamat og mga pagpanimbaya kaninyong tanan nga naghatag og pagtagad ni atong programa, naghimo og mga pagpahat sa matag karon og unya Miyerkules og Domingo nga pagpasundayag diha sa kanginan ni atong programa pulong sa kinabuhi. Kanimo diha partner, aduna ba kay gusto nga panimbayaon sa atong mga Sa kapaglaom? kanunay atong pasalamatan ang atong mga regular nato nga mga ka-partners sa ato nga ministeryo dinhi sa pulong sa kinabuhi sila si Art Christian Ruda, atong mga igsoon diha sa nagkalain nga lugar si Brother Carmor Valladares diha sa Thailand ug ang uban pa nato dili man namo ma-mention tanan, Sister Milus Segura, Sister Milus Nuval, og sa ato nga mga local dinhi sa Bohol, sa dinhi sa Masbate, sa Cebu ug sa Negros. Ato sab sila gipasalamatan nga nahimong kabahin niini pinaagi lang sa pag-share sa ato nga programa matag Miyerkules alas 6 ngadto sa alas 7 ug matag Biyernes sa Domingo. Domingo ug Miyerkules ang replay sa atong programa Pulong sa Kinabuhi. Salamat na pastor, ako po ipaabot ang atong mga pagpanimbaya sa itong mga kagalaan ng mga Chinese, ang mga Oy, siya and ang family. Ato sa mga amigo nga mga nagtambungan sa itong matag tinuig nga evangelistic effort sa Chinese Filipino Church, ang Chua family o ang Virar family o uban pa nato nga mga kagalaan nga naghatag og higayon sa pagtambong sa itong mga ginahimo nga mga programa sa pagtuon sa balaang kasulatan diha sa publiko. Mga kapaglaom nindot ang atong topiko nga hisgutan karon apan sa dili pa kita moadto sa unahan sa pagsugod nini ato kini nga pagasugdan pinagi sa paghangyo sa kaalam gikan sa Dios pinagi sa pagampo, Pastor Boss. Dalaygon gamhanan nga Dios tagiya sa mong kinabuhi. Salamat kayo nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga makahimo usab kami sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong. Now nining takna kami amahan nagahangyo sa presensya sa balang espiritu nga mo'y magpahaluna sa mga pulong nga among pagatun-an karon. Ug unya mahimo kining mabuloknon nga pagtuon amahan. Makakaton kami og daghan nga mga leksyon ug amo sab kining mapahat mabahin ngadto sa uban. Dear Lord, tuguti nga ang among pagtuon karon masentro sa tinuuray nga bautismo diha sa Biblia nga gitudlo ni Hesus. Amo kining masaysay ug masabtan gayod ug mapahat ngadto sa katilingban. Panalangin kini nga programa kauban ni Pastor Kem og sa tanan nga mga kaigsuonan, mga kaigalaan nga nahimong kabahin niini nga ministeryo. Kining tanan among gisalig og laoman nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor sa pagampo og ato na usab kamo mga kapaglaom nga
agda nga sa atong pagtuon ug doon na kamoy mga Biblia diha og mga cellphone ato nga duyugan sa pagpakli ang pipila ka mga teksto nga mao mahimo mga dugukan sa ato ang pagtuon sa atong tema karon bautismo sa Biblia. Alang sa daghan nga mga Kristohanon nga tinuohan o pundok ang gitawag og bautismo nahimo ng usa ka dako nga kabahin diha sa pagsubmitar sa kaugalingon sa pagsunod sa Kristohanong pagtulunan. Yes. Gani sa uban nga pundok o tinuohan ti Kristohanon giterminuhan kining bautismo og bunyag. Yeah. No? Og nga ato kini tagaan og pagtagad mga kapaglaom sa pipila ka mga rason o pangutana. Una, unsa man gyud ang klase nga bautismo ang gisulti sa Biblia o nganong mahinungdanon man ang bautismo o bunyag alang sa usa ka nagdawat sa kamatuoran kinabuhing Kristohanon. Yes. O ikatulo mga kapaglaom, unsa man gyud ang tinuod nga bautismo nga gikaisgutan sa balaang kasulatan. Gani usa sa tinun-an usa sa mga nag-andam sa dalan sa pag-abot ni Hesus sa iyahang pagkamesiyas kaniadto dito sa Israel, sa Jerusalem, mao si Juan, no? Yes. Ang iyaha nga ig-agaw o gitawag siya og Juan Bautista. Kay siya man ang tigpang bautismo kaniadto una o gani siya ang nagbautismo kang Ginoong Hesus. Og bisan pa niana una siya mi balibad nga dili lang siya mo bautismo hinunua siya unta ang bautismohan ni Ginoong Hesus. Ug mao kana ang iyaha nga gihangyo kang Ginoong Hesus. Apan si Hesus mitubag kang Juan nga itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong o mitugot na lamang si Juan. No? Usa kini ka teksto nga nagpakita nga si Kristo naghatag siya og ehemplo sa pagkamahinungdanon sa bautismo. Yes. No? O nga ato kini tagaan usab nga pagtagad og sa lain pong higayon si Jesus misulti kang Nicodemo. Ningon siya nga gawas kung ang tao igapakatao sa tubig o espiritu, siya dili makapanunod sa ginharian sa Dios sa Juan 3:5. Og mao kining tagaan nato og pagtagad karong kagabion mga kapaglaom. Yes. Una, atong ibalon pila man gyud ay kaklase ang bautismo. Ang Biblia mao maghatag sa gihapon nato og tubag niining maong pangutana nga ato kining makita diha yun sa ingon ni Pablo diha sa libro sa Episo 4 versikulo 5 ana kada partner. Yes, Pastor Kem. Sa dili pa ta mo adto ni nga teksto, Pastor Kem, atong gibaluan nga sa gimension ni Pastor Kem kaganiha nga ang matag Kristohanon nga pundok mao ni murabag entry ngadto sa pagkamembro ang bautismo. Now, kung atong tan-awon si Ginoong Hesus, Pastor Kem, usa siya ka Hudiyo. Diba? Hudiyo siya by birth kay natawo man siya sa lahi ni David. Ni Judah, no? From Judah to the kingdom of David. Now, kung imong tan-awon karon kapaglaom sa relihiyon sa Huda or sa Israel, Pastor Kem, they don't have baptism. Wala sila bautismo. That's why sa panahon sa among klase dito sa Ayas, sa ato nga Master Pastor Kem, ako ning gipangutana sa atong usa sa mga professor. Unsa may entry sa Israel sa panahon nga sila mahimong membro o kung palitan mga hintil sila unya gusto silang magpa-convert into sa kining Jewish religion o kining pagkahudiyo. Ang usa sa mga tubag ni sa atong mga professor sa Ayas is ang Israel ang Judaism nga relihiyon wala sila bautismo, Pastor Kem. Ang ilaha is kanang gitawag nga panahon kasi ang ilaha kasing giilagyod nga amahan sa pagtuo sa Israel si Abraham. Si Abraham.
Now, ang gihatag nila is kanang gitawag circumcision. Mm. Mo din na sila sa una. Pero si Kristo nahimo siyang Hudiyo gyud po siya, membro sa Judaism nga religion sa Judaism, tungod kay 8 days pa lang siya gi-circumcise naman siya. Ni pailawom siya sa maong seremonya Yes, sa oo. Sumala sa kasuguan ni Moses. Yeah. So by birth Hudiyo si Jesus sa iya usab nga relihiyon. Apan tungod gani ni ana nga wala mudawat kining Israel sa Mesiyas nga mao si Jesus, dinhi nabalhin ang misyon ngadto sa kining gitawag Kristyanismo. Nga ang founder mismo sa Christian Church si Ginoong Hesus. Now, sakto ang gisulti nga siya man ang founder nato, si Ginoong Hesus man atong founder sa ato nga reliyon nga Kristyanismo, siya usab ang sumbanan, Pastor Kem. Sa pangutana ni Pastor Kem kaganiya, pila man ka bautismo ang gitudlo ni Kristo kay siya man ang atong founder, siya man ang atong sa Hebrehanon 12:2 ingon nga he is the author of our faith. Atong basahon makapaglaom sa Epeso 4:5. Kung pila ka bautismo, insa dinhi, usa ka Ginoo ug usa ka pagtuo. Usa ka pagbautismo, Pastor Ken. So usa ra gyud ka bautismo, usa ka klase. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bautismo. Yes, Pastor Ken. Salamat niya na pastor, siguro makaingon ka. Nya pastor kanang bautismuhan naman ko nya usara man didi na ko puno bautismuhan kay usara man gyud no. Yeah. Okay. Pero mga kapaglaom ayaw ka og kabalaka kay ato na tagaan usab og pagtagad unsa gi lintunganay niining giingon sa Biblia. Yes. Nga usa ka klase nga bautismo bot ba pasabot nga og ang tawo na bautismuhan dili na gid siya pwede bautismuhan kay nahuman naman siya. Kay nahuman naman siya og bautismo. Bisan pa mga kapaglaom ang Biblia nagsulti nga usa lamang ka bautismo apan ang Kristohanon nga iglesia nabahin mahitungod sa mga pamaagi. Yes. Adunay uban nga magbautismo wisikan. No. Doon na po'y uban nga magbautismo nga bubuan. Yeah, pouring. Yeah. So doon na po'y pagbautismo nga pag-unlod yun. Yeah, immersion. Immersion ang ginatawag. Apan na ngadto sa unahan ato ning tagaan o pagtagad kung asa niini ang tinuod nga bautismo. Yes, nga klase. Yes. Pinagiusab sa pagtagad sa maong ehemplo nga gihatag ni Giniso sa diha nga nagpabautismo. Yes. Kay na gani Pastor Kem nga dunay uban dito nga kuan ba ato nakita diha sa social media nga ug ato gini nga dungog usab sa mga illustration sa ato mga magwawali nga doon na kuno panahon Pastor Kem nga walay tubig ba. Unya daghang kayong ice. Gihimo nilang bautismo pero katong ice kuno gitabunan na sa ice. Oo, sumuna atong tanawon ba kung asa magay tinuod kay kung imong tan-awon muna ingon nga ang bautismo doon na gyud siya kanang mga gamit ba or himan. Una ang tubig, dapat daghang tubig. Oo. Unya naay mo appreciate sa bautismo. So atong bantayan ni kay daghan karon nga mga klase nga bautismo. As mentioned by Pastor Kem, dunay pouring, dunay sprinkling nga gina-practice karon sa atong mga dagko nga mga iglesia ug uban pa gani dunay anointing and even kining gitawag immersion. Upat ka mga klase Pastor Kem sa bautismo. Yes, Pastor Kem. Now ako nagtuo og daghan nga mga tinuohan o pundok nagtuo nga mahinungdanon gayud ang lakang sa bautismo. Yes. O gani diha ni anang bahina daghan sa mga Kristohanong pagtulunan nga nausa niining hunahuna nga mahinungdanon ang Importante kayo. ang gitawag nga bautismo. Yes. Ang Biblia sa buhat 2:37 o 38 naghatag nato og kapanaminan o pagtulunan unsa gayud di ay kaminungdanon ang bautismo og ato kining tagaan og pagtagad samtang andamon usab ni Pastor Boss diya sa Marcos 16:16. Akong pagabasahon mga kapaglaom sa buhat 2 versikulo 37 nagkanayon ang bilang kasulatan og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nanag-ingon mga igsuon unsa may among pagabuhaton sa diha nga
ang mga tao na nagpakabati sa mensahe ni Pedro, yes. o nga sila nakapamalando nga unsa di ay ka sukwahi ang ilang kinabuhi. Yes. Mga binuhatan nila. Og binuhatan. Yes. O nga gibati gyud nila ang kabukaton sa Yes. mensahe diha sa ilahang kasing-kasing. Og Natandog sila. natandog gid Yes. ilang pagbati, no? Og nga kanang nangutana sila ni Pedro og unsa may angay nilang buhaton karon nga nakasabot naman sila og unsa gid ay ang angay nga ilang pagabuhaton pinaagis minsay nga ilang nabatian. Yes. Og nitubag si Pedro sa maong pangutana. 38 og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo Yes. kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Kristo ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Yes. Ato makita diri pastor makapaglaom nga adunay mga lakang sa dili pa ang tawo siya ika-recommender ngadto sa bautismo. Yes. Una, gisaysayan gitudloan sila. Tudloan. Yeah. Ni Pedro. Dunay Bible study. Dunay Bible Yeah, study or pagwali. o pagwali. Yes. No, napamatud-an sa maong nagwali nga ang conviction sa nagpamati ana gyud. Yes. O nakasabot gyud siya. Yes. May response siya, Pastor Ken. Doon nag response Yes. nga mo tinguha gyud siya og unsay maayo sa iyang kinabuhi. Sumala nunot sa iyahang napamalandungan Yes. sa minsay. So ingon sa diha gitudlo ni Pedro ngadto sa usa ka Kristohanong kinabuhi. Yes. Magsugod sa bag-ong usa ka Kristohanong kinabuhi. Mao sa diha nga ang tao iyang giingnan nga magpabautismo. Paghinulsol og paghinulsol pagbautismo. og pabautismo. Human di ang tao pastor nga siya gikatudloan na. Nakakatuon na siya Yes. sa unsay maayog dawtan na ilan na niya nga asa ang nasayop siyang Yes. kinabuhi. Dunay paghinulsol. Itawag paghinulsol. Ang kining paghinulsol mga igsuon, Pag-ila. pag-ila nga nakasalata o Nakasalata. motalikod na ta sa maong mga Or klases sa kinabuhi. pagdawat Pastor Ken ba nga nasipyat kita ug naatay handom sa pagbag-o. Yes. Og mao kana nga gitambagan dayon sila ni Pedro nga human nga maghinulsol ang tao, ibatiyag niya sa kasing-kasing ang mensahe sa Ginoo sing kinabuhi ang Dios nagtawag kaniya, nagigugma kaniya, nakabig siya nga siya nasayop gyud. Yes. O nagkinahanglan siya og usa ka kabag-uhan sing kinabuhi. Og mingon si Pedro mao dayon dito ang pabautismo. Og diha gani sa Marcos 16, Yes. 16 gitagaan ni Marcos sa kabug-aton gayod sa Yeah. gitawag nga bautismo. Kini Pastor Kim naglangkob na gyud siya sa kaluwasan. Kung imong tan-awon. Marcos 16:16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Medyo sakit-sakit na Pastor Ken. Mura bag kanang usag yun kaayo ka importante. Kay kung dili tani ni mutuo sumala sa giwali og maghinulsol ingon dinhi maapil naman kadini igsoon sa kining gitawag paghukom. Og ang dili mutuo dinhi pagahukman na siya sa silot. So, iyon ana gid ay ang kadako sa gibug-aton sa bautismo diha sa pagkasumulunod kang Kristo. Yes. Si Kristo nagbilin siya og ehemplo sa pagpabautismo tungod kay iya kining gitagaan og dako gayud nga gibug-aton gani ingon siya nga og dili kita magpabautismo dili gayud kita mamaluwas. Walay kaluwasan. Walay kaluwasan Yes, gyud. oo. Sa Biblia pastor aduna usay sugilanon sa diha nga adunay usa ka tawo nga mituo siya sa kang Ginoong Hesus. Yes. Apan dili na siya kabautismuhan pastor kay Wala nay kahigayunan. wala kay gayunan pero Yes. gusto gini nga buhaton ang tanan ug mao kini katong tawo nga gilansang uban kang Ginoong Hesus diha sa tuon niyang bahin nga isa Ginoo og dito na ka sa Hinumdumi ba sa ako? paraiso. Hinumdumi ba ako? Pero wala na to bautismo eh. Apo di ra din na kay basta kayo mutuo pero mga gala igsoon dili to pareho na to sitwasyon karon. Yes. Wala na to siya Case to siya Pastor. Oo. Pastor Kim, yes. tinuod na sa pastor. Wala na siya Wala higayon na pa. may kahigayunan. Tungod kay tikamatyon siya Pastor Kim. Tikamatayo na sila unya. Wala sila kagawasan usab. Wala na. Yes. Gilansang man Yes. iyahang makamutuan na gyud. Mo na lang gyud ang iyahang pagsalig na lang gyud kang Ginisus nga siya gibautismohan usab alang na itong mga dili mabautismohan. Yes. Sama na itong maong tawo nga kawatan nga siya gusto man siya mabautismohan pero
unsaon taman nga gilansang naman siya. Yeah. Pero doon ay mga presumption, Pastor Kem, nga basin po kuno, Pastor Kem, kini wala man hino na record sa Biblia, nga basin katupong kawatan, usapon siya sa mga sumusunod ni Kristo sa unang panahon, nakabautismo siya, pero nawala lang. Kaya ba yung mga ingong, Pastor Kem, nga Backslide. backslide ba? Pero wala na, presumption na lang makapaglaom, kay nakaila man siya kang Kristo. Gani gibadlong niya ang iyahan nga kauban nga ayaw pag ana. Oo, kita igo rin kita kay nakasala ta. In other words, nakahibalo siya nga ang ilang gibuhat pagpangawat, pagpatay, sala gyud atubangan sa Ginoong sabayang balaod. Apan diha nga panahon na nga na-meet na gyud niya si Kristo nga mao'y sumbanan sa pagtuo ug sa pagbautismo, didto siya mihangyo, Pastor Ken. The right person yun na mao ang nagtanyag sa kaluwasan, and Jesus Christ promised salvation at that time. Salamat niya, Yes. Pastor, tinuod gayud kana. Kini usa kini ka pinasahi nga kahimtangan sa maong gusto nga makaangkon sa kaluwasan. Yes. Mga higalay son dili pod nato ni pwede gamiton nga anyway si Ginoong Hesus gikabautismuhan naman sa alang sa mga di mabautismuhan. Unya di okay na dili pabautismo. Pero gibasa gani ni pastor nga ang dili mo tuog di mo pabautismo dili maluwas. Yes. Anong dili man maluwas, di ba? Ang sala hinungdan nga dunay dili maluwas. Yes. Gani ang Santiago 4 bersikulo 17 mga igsoon. Naghisgot niining pagiha. Busa ang tao nga nasayod unsay mataro nga pagabuhaton Apan? ug wala magabuhat niini siya nakasala. Nakasala. O nya nakade kay gayunan. Wa man ta kagilansang. Yeah. No? O ang uban gani bisan og magmasakit ang ilaha magpa bautismo kuguso na lang, no? Yes. Kita man ko pastor nga kanang di na siya kalakaw, no, pero dili babag sa iyahang pagpasundayag sa iyang uban gibutang sa kanang wheelchair unya apel ang wheelchair dito apel ang kay wheelchair, kay di naman siya kabarog, Di naman siya kabarog. no? Og kanang mga nagmasakito, no, dunay mga paagi mga igala Yes. so nga pwede gyapon So sila. meaning nasabtan gyud, Pastor Kem, unya gibati gid nila nga kabahin gud siya sa kaluwasan, Pastor Kem. Yes. Ug mao kana ka menong danon mga igala so man nga dili nato ikapangulipas nga dili na lang bautismo, no, kay isik katong kawatan o di mata pagpalansang sa ka, no? Og naon naman ta pero dili nga ana mga igala Yes, so. ito. Pero gipahimangnuan kita nga ang mga butang nga nasayod nato nga angayon tong buhaton apan wala nato buhata kanataw kani pag-isipon nga sala sumala pa sa balaang kasulatan. Yes. Igala igsoon unsaon man sab ang maong bautismo nga Kristohanon. Yeah. Ato nasabtan nga dunay usa ka klaseng bautismo Yes. o nga mahinungdanon kay kayo mga kapaglaom kay ang tao nga siya dili magpabautismo, siya dili makaangkon sa kaluwasan. Kaluwasan. Sultigan ini Ginoong Hesus Yes. kang Nicodemo. O karon unsaon man ni ang paagi sa Unsag yoy sakto. Bautismo. Unsag yoy saktong mood o baptism. Ato basahon, Pastor Kem, sa palihog, Kolosas. partner. Kolosas Kapitulo 2, versikulo 12. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo, mga kapaglaom. Og ikalubong kamo, uban kaniya, diha sa bautismo. Nga niini kamo usab, gibanhaw, uban kaniya, pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios. Nga nagbanhaw kaniya, gikan sa mga patay. So, kung imong tamdon, kung atong tamdon diri mga kapaglaom, kining bautismo di ay nagisgot og lubong. Lubong. Nagisgot og lubong. Yes. Og gihisgutan diri ang paglubong sa patay. Yes. Og sa bautismo di ay doon na di kining paghisgot og pagkamatay. Yes. Paglubong o pagkabanhaw. Banhaw. Yes. O gani atong matikdan pastor nga wala man say o naglubong kung diri lang ta sa paglubong wala may naglubong nga igo lang siya Giwisik-wisikan. og yuta, Yes. no? Yeah, mabaho man na. Mabaho. Kutos iro, no? Kutos sa iro, yeah. Manimaho, no? Nya kuha na siya kanang himahimo ng hinungdas kaga og sakit. Yes. No? Makatakod nga balatian kung Yes. namatay makatakod ba niyang balatian. Yes. So karon klaro mga higala igsoon nga ang representaran gisimbolohan sa gitawag nga bautismo una kamatayon, dunay kamatayon, Dunay dunay paglubong paglubong o dunay pagkabanhaw. o dunay pagkabanhaw. Karon kung ato ang hibaloon ang pulong gitawag nga bautismo mga Yes. kapaglaom
pastor, ang original gayod nga pinulungan sa gitawag nga Griego. bautismo sa Griego mo kining Baptizo. baptizo nga kung sa English pa nga pagkahubad gitawag og immersion. Yes. No, immersion. Unsa man ang immersion? Paglubong, Paglubong or paglublob diha lublob sa tubig. tubig mga higala mga kapaglaom. Mao nga si Jesus, pastor, nagpabautismo gyud siya dito sa dapit nga daghan og tubig, Yes. dito sa suba sa Jordan. Ug ato man na nga nakita gid pasukim ug dili man na siya nalilong kay sa matag gani panahon nga dunay mga pasundayag ni ana naa man gyud na siya, no? Nga si Kristo ni duol kang Juan ngadto sa suba sa Jordan ug nagpabautismo. Nagpabautismo Yes. siya dito. So, mao kini mga kapaglaom nga ang usa ka klaseng bautismo wala siya magpasabot nga usara ang tao bautismohan. Yes. Wala pasabot usara gyud ka pamaagi Usa ka nga gitudlo klase. nga klase Yes. nga mao kining atong sundon. nga atong sundon Yeah. mao kining paglubong. Yeah. Paglubong. Ug karon ato na nga masuta sab unya sa kinabuhi ni Jesus giunsa gyud ang mga detalye dito sa pagbautismo kang ni Jesus. Apan Yes. tagaan nato og pagtuba o pagtagad ang pangutana kinsa man karon ang Angay nga pagabautismohan. pagabautismohan. Yes. Sumala sa Blanca Sulatan, no? Kay sa karon mong pasukim daghan ang karong mga naghimo nini nga bisag pilalay edad, di ba? Sa bagani bata gibautismohan na. So at least naay giya ang balang kasulatan kung kinsang angay bautismohan. Og ato Yes. kining tagaan o pagtagad kay naadring detalye sumbanan kung pila makita nato kung unsang pangidara sige ingon ni Yes. pastor ang pagabautismohan og naa na bay panimuot og panabot. Yes. Ato ang basahon kini una dira sa Mateo 28 Otso. bersikulo 19 ug 20. Yes, ang pulong sa Ginoo nagkanayon, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kung atong tagdon mga kapaglaw pastor, atong makita nga ang himuon kuno nga bautismuhan adun na siya abilidad sa pagsabot. Pagsabot, yes. Kay gingnan man Pagkatudluan. tudluan man Yes. og kanang Kung bata pa, lisod man siya, pasok kayo nga, okay na lang siguro mga bata nga edad na kag doon mga na Gs. makasabot na no. Oo, pero kanang puya pa. O kanang bag-o pa nga natawo ba Oo. pila pa ka adlaw. Dili makasabot. Di siya muhaom ni ining gi butang diri nga qualification requirement sa usa ka tawo nga angay sa Pagkatudluan. bautismuhan. Yeah. Kay ang batang gamay di pa man siya makasabot kay Yes. tudluan man kuno. Tudluan man gyud siya. O una tudluan. Sa ato pa pasok kay dunay pag Bible study. Oo. Dunay pag cut-on. Oo. Yeah, yes. So kung ang batang gamay wa pa siya buot, dili siya mopasar ni ining Yes. maong Sa una nga lakang. Yes. Ikaduha kanang tudluan sa pagtuman. Yes. Unya, Oo. ang mga batang gagmay dili man po na sa katuman pa kay wa man na sa buot Wala pa. No. Dependent pa kay siya sa Sa iyang iyahang ginikanan. Yes. So, mo kini ikaduhang lakang mga Yes. higala mga igsoon mga kapaglaom og ingon sa diha og siya pod usab bautismuhan. Ug ang usa pa gani pasok is paghinulsol. Yes, Oo. ang paginulsol sumala Yes. pa gibasan nato ganina Yeah. sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 38. Yes. So, mo kini mga higala igsoon nga ato kini gitagaan og pagtagad kay posible di ay siguro na bautismuhan na ka Yeah. pero wa gyud ka Wala gyud ta matudlo eh. matudlo eh. Yes. Nganong gibautismuhan manggo? Okay, dili Daghan ba na. yan karon pasukim nga usahay sa labi na sa mga anak nato nga mga Adventista na. Oo, bisan nga pa usahay gani ba sa mo tuwa. pag dali na lang ba nga. Pastor Bito ang papa ni ini. Oh, sige na lang. Oh. Elder Bito ini dili lang siya pero studyhan, largo na lang kay naman sila family worship pero usay masipyat na diha pasukim. Oo. Yes. Kaya wala man siya pundasyon pastor. Yeah. Ngano nga Munang gibautismuhan kalabanan siya. karon sa atong mga anak sa mga second generation na pasukim anto third generation diha na ang huyang sa pagtuo pasukin. Dali na lang kayo madala gyud kay ngano man wala may pundasyon sa atong gingon, walay Bible study ug wala kita mo ila
nga kini atong mga nabuhat sa una dili uyon sa Ginoo. Wala tay paghinulsol, Pastor Ken. Yes. So mo din na nga dili mahatagan og dakong gibugaton ang pagka-Kristohanon. Yes. Sabi sa tao og kanang bunyagan o bautismohan Yeah. ka para ka ma-Christian. Yes. Pero wala dayon nato makuha og ang lintunganay dahil sa pagkabautismo tungod kay nakabig imong kasing-kasing Yeah. diha kang Hesus og naila nimo unsa imong sayop nakaila kag unsa isala og Yes. gusto ka nga magkinabuhi Gawas ni magtinumanon. adtong mga anak sa mga Adventista nga doon na gyud gitawag Pastor Kim nga personal nga pagtuon sa Biblia tinuod, nga mikat-on gyud ka kay kung magsalig naman gud ta makapaglaom nga dunay mo tudlo pud nato Pastor Kim ug wala ta tudlo kay gani nagsalig ta nga anak manig mga worker anak manig siya og elder so dunay gitawag self study. Yeah, aron nga ato gyud nga makuha ang tinuoray ba nga pagtuon diha sa Biblia isip pundasyon nato sa atong pagtuo. Yes, tinod kana abisan ako pastor. Ako na studihan ko og na bautismuhan. Graduate ako high school. Yeah. No kato mong liman sa mong simbahan. So graduate ako high school. So nakasabot gyud Yeah, sa dugay na ko that's sa good. simba. Yes. Gamay pa antud nga nakon pero nakasabot na gyud. So mao kana ang kinsa ang angay bautismuhan o na mga kapaglaom makasabot na siya. Yes. Ikaduha kasabot siya og mahinusol. Makahinulsol. Yes. Kailan na siya kung sa'yo matarong og dautan og ikatulo mga igala igsoon makahimo na siya sa pagtuman. But pasabot Yes. pa nga kanang ang bata nga walay buot di man na siya makatuman Yes. kay wa man siya kabalo og kuan. So sa ato pa kana diyang pagdala sa bata diha sa bautismo sa wala pay buot mo kanay giingon sa kang Ginisus nga kinabuhi sa pila pa lang kaadlaw iyang mga edad Yes. nga gidala sa didto sa templo Sa templo, og didedicate siya. didedikar siya nga na dito ang usa ang propeta Yes. nga nag-ingon siya nga okay nako akong kinabuhi mamatay kita Yeah. nako ni Ginisus sa Oo. Mesiyas og usa ka babae nga Si Prophet Ana. si propeta Ana. Yes. Og mao kato ang gitawag og dedikasyon sa bata. Dili ito bunyag bautismo Yes. Dili siya bautismo. kay wa man nagpabunyag si Jesus kay nagpabunyag nagpabautismo siya. Dako na siya. Dito naman ang iyang idako naman siya dito sa suba Yes. sa Jordan. Jordan. Og mao kana mga kapaglaom nga atong nasabtan naot pa nga ang angay bautismohan day makasabot na gid siya. Yes. O, makaila na sa kung say matarong og dautan og dili diretso day sa bautismohan kinahanglan ni siya nga tun-an pa Yeah. tagaan og Gani Bible ang study. gibana-bana ang edad ni Jesus pagbautismo Pastor Kim is 30 AD 27 kay 33 years man siya. Oo, nga 3 years and a half man siya ang iyang minister Pastor Kim. Kay human gid siya ang bautismo sugod naman siya sa iyang ministry. ministeryo. Yes. So mao kana mga kapaglaom mga kinsa ang angay nga pagbautismohan. Karon diri na kita giunsa man to ni Ginisus gyud pagka pabautismo. Yes. Kay usa lamang ka klase nga bautismo giyon ganina dunay gisimbolohan og paglubong, pagkamatay, Kamatay, paglubong ug pagkabanhaw. banhaw. Yes. So sa unsang paggihaman kini nakita og napasundayag diha sa panahon nga Yes. sa pabautismo dito sa suba sa Jordan. At ang Marcos, yes, 1, kapitulo 1, versikulo 9 ngadto sa 11. Ang pulong sa Dios ng kanayon og niadtong mga adlaw miabot si Jesus gikan sa Nazareth sa Galilea ug siya gibautismohan ni Juan sa suba sa Jordan. So klaro Pastor Kim nga dunagyoy pagbautismo sa suba sa Jordan kang Jesus. Og sa iyang paghawas. So meaning daghang tubig. Gikan sa tubig diha-diha nakita niya ang nga nabukas ang kalangitan og sa ibabaw niya ang espiritu mikunsad nga ingog sa lampati. O gikan sa langit miabot ang usa ka tingog nga nag-ingon, ikaw ang akong anak nga pinalangga. Kanimo may kalipay ako. So, nindot kay Pastor, no, salamat Yes. sa pagbasa. Nadiri ang detalye, Pastor, o Yes. mga kapaglaom, nga mupaila nga kining pulo nga bautismo, baptiso, o immersion, gitawag ni pag-uslob, o pagtunlod diha sa Tunlod, tubig. Kay yes. ang pulong gigamit sa Biblia, nihaw-as man siya. Yes. Kung wisik-wisik lang, Dili wa kakawas. ni kakawas. O kung gibubuan ka lang, Narapura mo ka na. narapura ka. Walay daghang tubig. O daghang tubig. Yes, so. So, karon mga kapaglaom ato nang na sinati og nahibaluan nga ang usa ka klaseng bautismo mao gyud lamang ang bautismo nga gihatag ni Jesus nga ihemplo. nga Tunlob gyud ta. itunlob ka sa tubig, Yes, oo. imong tibok lawas
og ihawas ka ngamo ka na ang kamatayon Yes. paglubong og paghawas nimo mao ka na ang gitawag og Banhaw. banhaw. Yes. Ug mao sad nang sa maong bautismoha nga kita gikabautismohan o pagabautismohan angay ingon nga mga Yes. Kristohanon. Unya atong klaruhon Pasukim, ang tubig ha, liquid nga tubig. Dili tong kuan Solid. solid ice Okay. no. Dili kay sa lugar mo Pasukim nga tong wala kunoy tubig nga puno sa ice. Dili siya kay uban murag nakabati ko na Pasukim nga gilubong nila sa ice. Bautismo na kuno to. Murag dili siya Pasukim. Dili mahaom siya Pasukim no. Yes, dili Yeah. siya mahaom sa gitawag nga tubig gayod mismo. Hinuon doon ay mga pamaagi aron mahimo gayod ang pagbautismo nga diha gayod sa paagi nga mabasa gayod Yes. siya. So nasabtan na mga kapaglaom hinaot pa nga usa ka klase nga bautismo bisan ikaw nga nabautismohan na ka mga kapaglaom Sa lahi nga paagi. estilo. Yes, nga paagi. bugbuot nimo nga sa imong pagtuon dire sa pulong sa kinabuhi uban kanato nakakat-on ka sa kamatuoran. Nagsunod ka sa atong Nagsunod programa. ka. Sa atong programa og nakita nimo nga buot nimo sundon ang maong kinabuhi nga Jesus gikatudlo sa balaang kasulatan di sa pulong sa kinabuhi. Ikaw gala igsuon usab ka nga kandidato og pwede Yes. ka mabautismohan sa maong bautismo ni Ginoong Hesus. Ang tinuod nga bautismo. Ang tinuod nga bautismo. gitudlo sa Biblia. Og nga kon nabautismohan na ka apan dili sa maong klaseng bautismo nga Pagtuo, gitudlo yes. sa Biblia. Pwede Pwede usab ikaw gyapon. higala igsuon. Doon na gitawag sa Pasukim nga rebaptism. Yes, Yes. rebaptism, no? Yes. So mao kana mga kapaglaom tubag sa pangutana og kinsa ang angay nga bautismohan. Now, si Ginoong Hesus mikayab na dito sa langit. Og niingon nga dunay mga pangunauna nga siguro nausab na sa panahon ni apostoles. Yes. Sa mga apostoles nila ni Pedro nalahi na. Apan atong pagtagad mga higala igsoon, unsang klase nga bautismo ang bisan pa gi-practice Oh yes, sa mga apostoles. sa mga apostoles. Yes. Makita kini sa Galianon, Pastor, diha sa libro sa Buhat, Yes. Kapitulo 8, 35 o 39. 39. Akong pagabasahon, Yes. mga kapaglaom. Og si Filipe mibungat sa iyang baba, og ang maayong balita mahitungod kang Hesus, iyang giwali kaniya nga diha nagsugod sa maong bahin sa kasulatan. Yes. Mahitungod kini sa usa ka eunuko nga nagsakay sa karwahe nga gisuguan sa Ginoo nga adtuon ni Filipe og pasabton siya sa iyang gibasa. Og mo kay likod nga sugilanon ini. Og samtang sila nagsakay sa kalisa, nagsaysay si Filipe Yes. sa maong gibasa sa maong eunuko kay sa kasabot may tungod sige sa Mesiyas, Sa dito Mesiyas. sa libro sa Isaias. Nagpadayon sila sa pagpanaw og niabot silang tubig og ang eunuko miingon, "Tanawa, ana ay tubig unsa pa may makaulang sa Makaulang. akong pagpabautismo." Yes. Og si Filipe miingon, "Kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo og siya mitubag, ako nagatuo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios." Yes. Wala sa direktamente nga gibautismohan dayon. Wala. Doon ay pa'y pagtudlo. Doon na pa'y pagtudlo. Nagtuon Yes. gyapon siya. Nagtuon Yes. naman sa kaniadto. Yes. Tagbasa siya. O parkaron gipadalaan siya og tigpasabot nga mao Yeah. si Filipe. Og unya ako nagatuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa og silang duha. Si Filipe ug ang eunuko na naog ngadto sa tubig. Og sa ato pa miubog di sa tubig. Miubog sila sa tubig. Og iyang gibautismohan siya. Yes. Og sa nakahawas, sama kang Ginisus. Kang Jesus. Nihawas daghan gyapon Pareho tubig. gyud siya. Pareho Yeah. nga pamaagi, Pamaagi. nga gisunod sa mga apostolis og ang eunuko og ingon sa diha og mihawas nakahawas na sila gikan sa tubig. Si Filipe gisakgaw sa espiritu sa Ginoo og ang eunuko wala makakita kaniya og sa Siya. iyang panahon nindot kayo Yes. mipadayon siya nga Nga nagmalipayon. nagmalipayon. Wow, Igala praise the igsoon kung sa imong kinabuhi karon sa pagkakristohanon gibati nimo adunay kakuwang sa imong kinabuhi nga murag dili magyapon ka malipayon, no? Ang Ginoo nag-imbita kanimo sa maong eunuko sama sa eunuko diha sa pagpabautismo sa samang bautismo kang Ginisus. Ngano malipayon man ka? Kay siguro man nga nisunod yung kaslakang ni Yes. Ginisus. Diha sa tubig. Lahi ang kalipay sa kay ni bitawng Kristohanon Pasukim nga naa na kay kaluwasan diha Yes. kang Kristo. Ug mao kana mga higala igsuon mga kapaglaom nga gitudloan kita unsa gayod karon atong sabtan. Nga adunay dako nga pundok pagtulunan nga nagtuo sa pagka succession of the apostles. Yes. Ano? Pero wala magsunod niini.
Pero wala magtudlo Yeah, nini pastor. yeah. Actually, kung imong tan-awon Pastor Kim ang ilang kasaysayan, dili man sa ingon nga ato nga gidaot Pastor Kim no kini nga dako nga iglesia. Apan sa unang mga panahon Pastor Kim, ilang gi-practice gyud kining immersion nga pag-uslog, bautismo. Kay nakita sa mga historian nga ang ilang mga dagko nga mga simbahan dunay baptistry Pastor Kim. Lawom gyud. Lawom gyud. Mga nga motabunan gyud Yes. ang tao ini. Apan tungod sa propesiya nakahibalo pud ta Pastor Kim pinaagi sa balang kasulatan ug sa mga kasaysayan nga giusab kini Pastor Kim. Just like the Sabbath. Daniel City Yes, o ngadto sa Domingo, gisudlan siya og mga unbiblical doctrines nga mga practices nga dili na siya mao sa original Pastor Kim. Kay sa rason nga yano na lang Yano nga paagi or convenient na lang siya Pastor Kim. man kay Actually na ana siya gyud sa kasaysayan Yes, sa nga tinuod. gihimo nila nga kung unsa kining bautismo kining pagwisik-wisik or sprinkling nga murag pareho ra siya ang bisa sa immersion Pastor Kim. Further convenient sa sa ilahang mga kadagkuan Pastor Kim. So mao kini mga kapaglaom no, nga bisan dahil sa apostolis wala gyud giusab sa mga apostolis. Yes. Ang mga pagtulon-an gibilin ni Jesus may tungod sa gitawag og bautismo. Mao gyud lamang gayud ang pag-uslo, Yes. tuslob Wala na ilain pa. dito sa tubig. Yes. Wala na lain pa. Gani ang Biblia mga higala igsuon naghatag niining kahulugan sa gitawag nga bautismo. Sa Roma 6:3 ug 4 ingon, wala ba kamo may balo nga kitang tanan nga nabautismohan ngadto kang Kristo Jesus gigibautismohan man ngadto sa iyang kamatayon? Yes. Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa amahan. Kita usab managawi diha na sa kabag-o sa kinabuhi. Kinabuhi. Mani gitawag nga born again mga igala igsoon. Ang born again igala igsoon ikabautismo ni King Jesus apan nitalikod siya sa tanang mga matang sa klases buhat kinabuhi niya. Wala gikauyunan diya sa kabubuton sa Ginoo pinagi sa iyahang mga pulong. Gani Yes. ang usa ka tawo pastor sa diha nga siya mabautismohan sumala pa sa Galacia 3:27. Yes. Ang sige ingon na pastor Galacia 3:27 sa tamdanan 8 nato. Yes. Nagingon siya kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo igasulob uban diha kang Kristo. Hagi kasuluban na Hagi dahil kita kasuluban, mga igala. Yes. Og Kristo. Yeah. Mao kini mga kapaglaom man nalipay kita nining kagabion nga gitagaan kita sa Ginoo og giya o pamaagi nga sa diin na kung buot kita nga mahuasan mahugasan sa ato ang Mga sala. Yes. ang gitawag nga bautismo ay mo'y say simbolo sa kamatayon sa daang pagkatao. Yes. Kana bitawng binhi pastor. Yeah. Kay natawo man gyud ko nga naas pag kinabuhi mag-uuma kag kung amahan mag-uuma man gyud. Dunay panahon nga kanang mga binhi kung ting ulan kinahanglan gyud na malahon kay kung dili nimo Malata man siya. malahon malata nag-itisok nimo gawas niya na kutkuton sa mga kagaw Yeah. o mga amigas kaunon so kinahanglan ang gusto kag nga maayong binhi makaturok gyud kinahanglan patyon sa nimo. Yeah. Ibulad ang uban sa una iganggang na babaw sa abuhan nga sige kaasuhan Yeah. no Para dili dayon siya madaot. di sa dali madaot og pero ang kahibulungan pastor nga sa diha nga kining patay nga liso itisok na gani ni siya diha sa yuta Diha diha siya na pun motubo. mogitib ang bag-o nga Yeah. punuan og bag-o nga klase sa tanom. Yes. Ug mao na mga kapaglaom nga kung mitawag ka sa imong kaugalingon nga na tao na usab diha kang Kristo adunay kabaguhan ang sa atong kinabuhi. Makita pud sa atong bunga. Makita Yes. sa atong bunga no wala na Dunay uban kato imong Pastor Paging gi-mention nga born again. Nga nama po tay mga grupo ni anak Pastor Kem nga born mga again Kristyanismo. ang ngalan. Pero human sila midawat kang Kristo pero wala gyapon mabag-o Pastor Kem. Kay ang mga binuhatan mao ra man gihapon. Kung himalikas gyapon ka, oo. hinginom gyapon ka atong mga makaguba sa templo tong lawas Yes, mga ilimnong makahubog. Yes. o droga, Mga kahilayan. kahilayan, no? Nya sa adlong ipapahulay mao gihapon Pastor Kem sa Domingo gihapon. So walay pagbag-o. Okay, ang sa Biblia, nagtudlo man ang Biblia ang adlong ipapahulay mo ang ikapito. Ikapito, Kay yes. mamaday ang pagtalikod, paginulsol, pagtalikod sa daang pagkatao. That's it. Manang bag-o na kitang pagkatao diha ka
kang Kristo. Ginoong Hesus. Yes. Kanimo pastor? Yes, og sa katapusan mga kapaglaom gani ingon dinhi ang paghiusa nato diha sa pagtuo makita dinhi sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 12 ug 13. Kay maingon nga ang lawas usarak og nagabaton og daghang mga bahin og nga kining tanang mga bahina sa lawas bisan daghan sila usarak kalawas maingon man usab niana si Kristo. Kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan mga Hudiyo man o mga Grisyahanon, mga ulipon man o mga taong gawas nun, na bautismuhan ngadto sa usa ka lawas o kitang tanan gipatuhop og usa ka espiritu. Ang Biblia, pastor, mga kapaglaom gisgot nga sa diha day ang usa ka tawo pag mahiusa diha sa Kristohanong pundok. Ang paagi niini sa mahiusa diha sa panon sa Ginoo, katawan sa Ginoo. Yes. Mao ang bautismo. Bautismo. So mo ka na mga kapaglaom kung buot ikaw nga mausa diha sa katawan sa Ginoo sa usa ka lawas ni Kristo, ang bautismo mo ay dalan mo ay ganghaan sa imong pagkahiusa diha Amen. sa lawas ni Kristo. Praise the Lord. Mga kapaglaom, higala partner na pupos na ang Yes. panahon nga gitagal alang kanato sa ato ang Praise the pagtuon Lord. karon atong gipasalamatan ang Ginoo o kanimo sa partner, salamat sa kaalam nga imong gipakigbahin Palayagon ang Dios. nato karon apan sa dili pa kita mo tapos aduna ba kay panapos nga pulong pastor ikabilin sa mga kapaglaom. Sa gisudyot ni Pastor Kem kaganiha mga paglaom sa dugay na nato nga pagsunod din atong programa kung gibati nato nga nasabtan na nato Pastor Kem duula ang atong mga local elders or Yes. mga local church pastor Mga diha. iglesia sa atong- Yes, og isulti nga nasabtan na nato unya andam na ta nga modawat sa pinaagi sa bautismo mga kapaglaom. And heavens will rejoice ni anak nga desisyon Pastor Kem. Yes, dagang salamat mga kapaglaom, salamat pastor sa atong pagtak-op at salamatan ato ang pagtuon nga gitugot sa Ginoo nga nahimo nato ni takna karon sa kagabion. Magaampo kita. Salamat Ginoong Dios ni ining ganghaan sa alang sa kabag-ong kinabuhi. Yes, Father. Nga mao ang bautismo diha sa pagsunod sa mga lakang ni Ginoong Hesus. Salamat Ginoo nga dili imposible ang usa ka bag-ong kinabuhi alang sa matag usa nga nakatuon, nakasabot og buot maga kinabuhing masinulundon sa kinabuhi ni Kristo. Amen. O Ginoo, hinaot pa nga katong tagsa-tagsa ng kapaglaom nga naaso na huna sa usa ka bag-ong pagsugod sa kinabuhi Kristohanon. Ikaw magabukas silang huna og kasing-kasing. Tagay sila kaisog ug kalig-on sa paghimo sa maong lakang Yes, Lord. diha sa pagpailawom sa maong santos nga bautismo og mausa sila diha sa usa ka lawas ni Kristo nga mao ang iglesia katawhan nga sa diin na nagtudlo sa pagtuman sa imong mga sugo og nagabantay sa imong adlawng igpapahulay Amen. og nagatudlo sa mga kasuguan. Yes, Lord. Salamat Ginoo, ikaw ang gidayeg niining kagabion napupos ang panahon sa pagtuon sa ngalan ni Jesus ang personal nga manuluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyo na sa pakiguban kanato sa usa ka manilampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment din atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow ni atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog napunta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7, matag Miyerkules ang reprise niini sa maura gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ni atong pinangga nga tulumanon Pulong sa kinabuhi.